Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Versus Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po nyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayong makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karong mahigala nga Huwebes, Pizza 16 na, buwan sa Oktubre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon, natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong maiskutanan karong nga buntaga mga higala, Mines and Geo Bureau niawhag sa mga lokal nga kagamahanan nga dili una dalion sa pagtabon ang mga sinkholes o mangonsulta una sa mga geologist una muhimo og mga lakang. Straight to the point. Apan girekomendar sa MGB7 nga i-cordon lang una kini aron dili maduulan sa publiko. Straight to the point. So kini mga sinkholes may gala dili sa di sa kini ni ang fill-upan og mga materials kaya butangan lang una og yellow line aron nga dili maduulan mga higala. Dili sa dalion og tambak. So may bawaan may gala mauna diha napitang sinkhole kay bisa pagtambaka na mga sukit ti paminaw o kana nga portion diha naay sinkhole mo hulpa gyapon na mga higala. Straight to the point. Unya sa pagkakaron nga magsipag irog ang yuta, magsigi paglihok ang yuta, wa gyapon gamit kana na ang pagtambak og mga materials kasamang ken. Ato ni tagag pagtagad pero kadto yung fault line mga higala nga nakita dito sa bugo. Bidang lauma man dito mga sukit ti paminaw naliki ang yuta mga sukit ti paminaw. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad no butagas to baduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin Governor Pambari 4 na naog sa Kapitolyo kagahapon aron atubangon ang mga nagprotesta batok sa kwariing. Straight to the point. Gipaminaw sila ni Bari 4 og nipasalig sa paghimo og mga lakang sa ilang mga iyangungo. Straight to the point. At pagtagad lubutaga mga higalas to banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Baguio City Mayor Benjamin Magalong ni duaw sa Kapitolyo og nagda og mga hinabang alang sa mga biktima sa linog sa Northern Cebu. Straight to the point. Gawas nini duna usab siya gipaambit nga shocking data ngadto ni Bari 4 bahin sa giingong fund insertions sa mga infrastructure projects dinhi sa Sugbo. Straight to the point. Nagandaghan gini mga fund insertions may gala sa mga proyekto sa Sugbo pero mao lagi ni mga sukit ti paminaw unsaon naman lang ni ron nga mura man og nahilom na ang investigasyon. Kini ni ang flood control nga investigations may gala padung naman sa pagka-aop ni. Straight to the point. Kay kung ang investigation mo padung na mahigala nga masakpa na ang kriminal, nga grabe na nga kriminal, mura magmapaong lang ang investigasyon, may malang pagsugod mga sukit ti paminaw. Nga tan-aw murag maigo man mahigala tong padung gani nga to BBM, padung mga higalang Martin. Mo na nga murag napaong mga higala, unya daw syndicated nga pagkapaong. Straight to the point. Napaong mahigalang lower house, wa na sa mag-imbestigar. So wala na mahigalay makakita nga mga tao na unsa ng investigation. Napaong ang Senate sa diha mga higala nga si Ping Lacson ni resign pagka chairman sa Blue Ribbon Committee. So ang nag-imbestigar na lang ang Independent Commission for Infrastructure. Wa pod mga higala i-publish, dili pod mga higala i-live stream, dili pod mga higala i-live sa atong social media. So what na? Nabutang ni mga higala nga mahapugwat na ng taon sa resulta niya sa investigasyon sa ICI, Independent Commission for Infrastructure. Straight to the point. O na ang katawhan ron murag mag-alboruto mga higala. Nga dunganan pang Martin Romualdez nga didto na ni patimaw sa ICI, unya ni palutaw pa mahigala nga daw siya mo'y hero kay maton niya andam siyang mutabang sa ICI. Unsa man kay mahitabo kung panalitan mahimong state witness si Martin? Mo testify kuno siya,
Ato ni pagtagad robutaga mga higala. Nya kadtong ni testigo nga maunay nakakunik nga nagdaas kwarta mga higala. Ngadto ni Saldi ko og ni Martin mao gidaot pa og maayo. Straight to the Mo point. nay wa na igkita karon. Mo nay wa na mga higala giguba ang testigo kung dunay mo daot mga higala Martin mo pay gubon. Inay kay investigator ni sila ang atong gipangita magha. Nga mo gawas ang hustisya, mo gawas may higala kinsa ni mga kawatan. Straight to the point. Gubuon ang credibility mga higala unya alang-alang ra ba pagkagubaas credibility. Kay mahitungod lamang sa notaryo. Ang atong challenge anak kung tinuod mo nangitas kamaturan ipatawag kunog balik tos guti sabi. Ipatawag sa tong abogado be nga naunsa ni tabuan ang notaryuhan man na. Nga naa may document number, naa may book number, naa may notarial seal, naunsa man ang hitabua. Straight to the point. At ang pagtagad robutaga sa baduban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin magtiayong Sara Diskaya o Curly Diskaya dili na mo kooperar sa investigasyon sa Independent Commission for Infrastructure kabahin sa anomalosong flood control projects. Straight to the point. Trust rating ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. o Vice Presidente Sara Duterte ni ubos sa third quarter survey sa social weather stations kon SWS. Straight to the point. Kini og uban pang mga isgutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at